daan, humandagan sa usa ka singgit. Maayong adlaw kayong tanan mga suking tagapaminaw ning atong bagong tulumanon, ang handus daan humandagan sa usa ka singgit. Ang nagpada sa kaagi karon mo kining usa ka babae nga taga Mandaue City, Cebu. Ang atong magtatampo nagtasangan nga Andrea. Kamusta ka mga tanan nga magharap ka na buhay na ako suwat tambo? Ilabi na sa liblibong tagapinawan nining sikat nga handumanan sa sakawit ang handustan humandakan sa kasinggit. Ako to si Andrea sa dili ko pa pagsugan kining akong sugalanon pareho kandos sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. You are my special angel. HDKS Drama present handus daan humandagan sa usa ka singgit. Unsay mabdus ka? Mga kanay tinuod. Mabdos ko. Wala ka malipay nga. Mayumambot na kita anak, ha? Dilo. Og nganong mabdus ka man? Wa man kini sa tong sabot, ha? Unsa ka? Gaga ka man kaha? Nasuko ka. Oo, nasuko ko. Nakapati ka ba? Nasuko ko. Gipalagot ko ni Muda. Usa magbuwag na lang ta. Ha? Dilo. Naunsa ka man, Andrea, akong anak. Wa ka man taw laing gibuhat. Kalaman langing ilimnon nga makahubog ang sige nimo katubang. Unsa ka? Gusto ka na bang maghikog? Gusto ko na mamatay pa. Puslan nga gibiyak ko ni Nilo. Anak, may maabot ka ng anak. Ay mo siyang makaluluhi kung mataw siya din sa ibabaw sa kalibutan nga. Magsigi ka lang ihapon nga maghandom sa iyang amahan. Pa. Nilo ko kaya. Pero anak, nilay pa mao ang katpusan sa kalibutan. Bata ka pa. Makakita ka pa og laing lalaki nga mas magmahal o magpangga ka nimo ng tinuray. Pero pa. Siya ang akong ikinahanglan pa. Sereno. Pero anak, huwag ka niya kinahanglan. Gibiyaan ka man gani. Mahal ko niya pa. Nakasabot ka ba? Mahal niya ang iyong kaugalingon.
Wakan niya mahala. Mahal ko niya. Mahal ko niya. Anak, Andrea, naunsa ka man. Gilabay magod ng botilya sa pino. Nabuwang ka na ba? Nabuwang na ko. Nakapatay ka ba, pa? Nabuwang na ko. Gigapoy na kunin mo, Andrea. Gikaguparapton. Bahala ka sa kinabuhi mo. Di sila kasabot. Tungkol kay waman mo plati. Sa kasakit sa akong dugan karon. Huwag ikaw pataka. Ikaw, merong nitutok ka man sa akong sabatan, ha? Tungkol mo, gibihan ko ni Nilo. Gibihan ko niya. Oh, angay kang mamatay. Angay kang mamatay. Oh, angay ka. Ako'y, sakit sa untian. Ako'y, may dugo. Aray. Ma'am, may nalang kay nikapit ang imong bibi. Wa siya madayon pagkakuha. Your bibi's a fighter. Huwag ko nalipay. Nanaluwas pa siya. May namalamatay na luta siya. Huwag ko kinakahala na niya. Doktor, pasensya ka na ha? Wala makasabot kining akong anak sa iyang ipanulti. Ma'am, kung huwag ka makinahanglan sa imong anak, may i-opera ko nimo. Kailan kung musugot ka? Nakasiguro ka na magyod nga imong ibaligya ang imong anak nga itong doktor. Huwag ko makinahanglan niya. Kagpakupa lang siya sa akong kinabuhi. Anak, maloy ka sa imong anak. Ang ako unang apo. Sige. Isulti na ang bote mong isulti. Nausa na ang akong desisyon. Ibigay ako ang bata. Kung mataon na siya, magwanta ko pa siya. Usa ka himsog nga batang babae ang imong anak. Guwapa kaayo siya. Mau ba? Ihatod siya diri sa nurse human siya malimpyuhan. Arong makadidi sa imong suso. Mas maayo magud nang makadidi ang bata sa unang tinos sa imong gatas para sa iyang immunity. Dok. Ani-ana. Ani-ana ay ang bibi. Oo, ang akong apo. Andrea, ano ang imong anak? Sige ha. Excuse me sa una kaninyo. Biyanda ka mo. Unya ako akong ino na akong wife nga magdala sa maong chiki nga arong ibayad kaninyo para sa bibi. O ipaandam sab ang papilis ang kinahanglan alang sa panag-iya ning bataa. Okay? Excuse me sa inyo. Anak ko na mag-yun siya, pa. Oo, anak. Imo siya, anak. Ulasab na akong apo. Ika na. Manadihaw na ka ng bata. Gigutom na ka na siya. Pero dili makatarungan nga. Imo siyang iamaw sa imong kalagot. Nga, iyahanong mo sa imong anak ang dalang pagmahay nga. Gibiyaan ka sa way batasan nga nilo. Gikinahanglan ka sa imong anak. Sa akong apo, Andrea. Ma'am, dali ka mo pa dayon sa atong gikasabutan? I'm sorry, Doc. Tingali kuwangan ka sa maong ibayad. Mahimo kining namong punan kung gusto ka. Nausan na ang akong desisyon.
Dili ko may baligya ang akong anak. Mahal ko siya. Dili ko siya mahimong ipanghatag. Oh, I'm sorry. Gusto na ito lang balita nga akong nadawat. Nataw na dahil ang bata. Nakapanganak ka na dahil. O gano'n nagpakita ka ba? Nakamumuna ko. Naingmanan ako. Sa akong pagkapuan mo. Ah, Andrea. Mas lapa pa rin akong kikinahanglan ko. Ang akong anak kaysa kanimo. Kaya ang amahan. Ano ako arong may pagbalik ka nimo. Ug alang sa unsa pa. Naibiya ka na. Ug wa ka na kay balikan pa. May asawa ka na. Miniyo ka na. Ug dili ko gusto ng budak ko ang akong anak. Nga magpapiling kong kapit hangtod sa naisama ko sa usa ka buwang. Hingon na ako sa akong gugma. Nasad ko nga dakong sayop ang relasyon nga akong nasodlan. Kung ako pa ang akong anak nga sa akong pagpasagad, tiliuntan akong mangkwan ang tinoon nga kalipay o gugma. Kung ginayan ko pa sa pagbalaya, tiliuntan ko hatagan og kalinaw sa akong konsensya. Sa pagkakaroon, I learned a lesson. Kapoy na akong kasing-kasing sa paghikoma. Siya na na lang good ang akong anak ang mao'y angel sa akong kinapoy. More power sa STK's Production Center. I understand humandagan sa usa ka singgit. Daghang salamat, Andrea. Kanimo Andrea, daghang salamat sa pagpadala sa imong sugilanon. Og manghinauton ko nga sa karon anak ka na sa maayong relasyon. Bata ka pa man hinuon. Ug daghang salamat sa pagsalig kanimo kanako nga diri gyud kanimo kanako una gibahagi ang imong sulat tampo, ang imong sugilanon nga aduna mauntay daghang radio station diha sa Cebu o sa Cebu. Usbon ko Andrea, daghang salamat. Susama ka nako nga baguhay pa niining kalibutan sa drama. O kamuusab nga nagapaminaw o nagatanaw ning atong bagong talmanon ang handusdaan humandagan sa usa ka singgit nga sa maong sugilanon ni Andrea nga manghinaton ko nga aduna kamoy nakatunan nga lison susama ni ini. Og mausab gi-welcome ko kamong tanan sa pagpadala sa inyong mga sugilanon. Isend lamang sa akong messenger. Og mausab ako magsalmaton sa inyong tanan nga nagasuporta sa akong channel, ang drama ni Sandro. Nga na-reach out na nato ang 1K subscriber. Daghang salamat sa inyong tanan.